The time is 5:20. Good morning, everyone. Oh, dili maklaro sa tididin. So, Okay. sakto ra to siya. Nara, oh. It's alright. Ipasugan, suga. Yes. Oh, Hi, yeah. good morning, everyone. It's Asa ka? Saturday. Yeah, it's Yeah, gasa ka kag-auto at tididin. Asa ka? Maadtumis koan sa Atbang. Yes, tabok sa Cebu. And masuray mi sa among mga fans, mga listeners, and actually mo attend me. It's a fiesta celebration of Saliring, Malabyog, Cebu. And one of our friends invited us. So, mo nang ato ta. Yes, niya. Mga towns amo ang kuanon. Bisitaon mga friends po. Drop by Sa mi every town. Yes. Okay. Oh, we are now on board. And si Ate Didin is there. Pila ka tuig man nila ba sa ka nakabalik Ate Didin? Ha? Pila? Tulo? Okay. So, alright, we are on board the vessel going to Southern Cebu, and this is our first time of going back after the pandemic. So, murag dugay-dugay gyud usa mi nakaabot og balik. Nakabalik, hindi ka nakabalik. There you are, the sounds of silence. Bye-bye for now, Negros Oriental. We are headed to yan. Okay. So, asa ta padulong Ate Didin? Padung ta sa Kanlumakad, Santander, Cebu, ilang kang konsyal and Aviso Gumana. Amo na atong first nato nga imit karong adlaw. Doon si Ate Didin. Oh, there you are, si Ate Didin. Una-una, huwag nagkita. Maayong buntag. Happy New Year! Okay. Ana ada kay picture din to. Kay para unya. Happy dito, ma'am. Tira. Ay wala ni kadi na makita ba. Ade picture. Ade okay. Finish. Mana? What a place. Para sa highway to look. Talamit ako. Yeah. Wow. Sus. We are at Kanlumakad, Southern Cebu. This is Oslo, or sa minsan, and look at the front. Super ganda. Wow. Ang totoo ko na mag-fit sa inyo, anak-anak. Meron po na Wow. mga Ang naano may mga bisita manghalok sila di magsayaw sa tubangan. Kapit senior. Pasalamat sa senior mga So, kumusta man, Ging? Unsa may mong gikaon diya? wow. Yummy. Lami kay, Ging. Sabawi ka good, Ging. Ang rice, sabawi ang rice. Lami kayo. Wow. Namin sa ilahang Bihe. Asa ta? Konsyal Mary Ann Gumana, Kanlumakad. Mamahaw ta ninyo. Lami kayong sabaw sa nagdala ka sa imong lovebirds. Wow, dagan kay sila. Yes. What you want? Wow. Kadagang lovebirds, oh. Yes. Okay. Ayos ako. Wow, this is our second stop. At Didin. Maayo.
Balik na po. Ngayon buntag, picture. Good morning, nakapit na good me. Okay. Mapil ko ha. Okay, after our second stop, we are now headed to our third stop. Asa ta padulong ding? Padulong nga pala Sambuan proper mo stop. Mahunong ta sa ilang mga Lisondra family. Ilang Papa Vener and Mama Tining. Atos ilahang ka Jingjing. Meet na po ko dito sa ako ang ikapila na silang parents. Nga chika dito niya napod mamit po sa itong ubang mga listeners. Okay, going to Sambuan, Cebu. And this is our third stop. Our major stop here in Sambuan with Ate Didi. Ging! Ging! Kung mo electric fan? Ikuan ra. Okay. Kasi kumuha na ni. Okay, ikuan. Going to Papa Binir after 4 years. Go. Para si Ate Didin. At tumisa ka Papa Binir. Go. Wala, close sila. Long time no see. Kumusta naman ta? Kumusta naman ta? Oh, yeah. Maayo. Kamiran dua kay oh. Kamiran dua kay para maglingaw-lingaw ni. Kay manami apo. Matablo kay magbante. Kumusta naman? Ulitaw. Kung magyapon? Na. Di ara. Oh, nagsalita ta magkino. Upat na kutuig usa ko ta nagkuan. Okay. Upat na katuig sa tong laking imong bata kay basin magkita mi magbike nga naman magkailami. Yay! Gikan mi silang kang Mama Tining o Papa Vener, silang kang Jingjing sa Sambuan proper. Gikan mi wala lagi picture ga chika dayon miss kay pila nakatuig wala nakita. Padulong na pud mi sa Hinatilan, Cebu. Amo ang imit silang Kapitan Michelin Momo and of course sa ihang kining unsa ni ngalan. Wala na bye. Mama, Papa, bye-bye. Yes, this is Sambuan Ronda. Rotonda and Sambuan Municipality of Sambuan ilahang munisipyo. Okay, padulong misa. Wala namin nakakuha silang kang contact ni Sir LV Hazeler and our friend here in the bake shop. No, bake shop. There's bake shop there. Okay. So, here we go. To Hinatilan, Cebu. Hey! Happy birthday! Padulong na piskoan sa Hinatilan. Ikan mi sa Sambuan. Sa pilang balay? Ikatulong balay namin, ganiha. Asa to ni diretso sa katulong balay? Sa katulong sa ilang kangkuan. Asa to ni diretso? Asa man? Diretso sa CR. Ay, CR di ay kay busog kaayo. Dire dagi. Oo, busog kaayo kay kada hapit nga balay kaon. Thank you di ay sa ako mga friends nga amo ang ibalag na welcome kaayo nila. Bisan sa dugay ng panahon na wala magkita. So padulong nami sa Hinatilan, Cebu. Oh, hapit na ato na pumis kang Kapitan Michelin Momo. Oh, niya kuyog na mo si Papa Alan Rossetti and friend, no? Okay, so naulahin ng videographer. This is our fourth stop with one of our best friends.
Say hi. How are you? Long time no see, but now see. Picture. Pwede na picture, pwede po ga video. Kumusta man po si? Siya get me ngaw. Gaya na kayo. Oh, may kinaka. Kamu nang dungas eh? Oh, kami ra kay para maka-disco kuno mirong gabi. Nagdala mi sa puna mo na. So, kami ma'am disco pero gabi. Oo, ala-ala. Alang. Oh. Wala tayo mapati mo ni ate. Ay ayo ra. Sus ko. Ikaw ba't naman lima, ikaw pat kanang tagbuo. Tapit to. With Papa Alan. Papa Alan na nambok dako nagtiyan. Dili. Napoy ako. Ay, sana pa kuya ako? Okay. Okay, here we are. This is one of the places that we frequented before. With the barangay kapitan of Giwanon. This is Sambuan, Cebu. Ano siya? So, manulod mi kana ko ng interview. Okay, ang barangay kapitan interview ni Papalan. Ako mabali. Ako, gabidyo ko nga na po ni picture. Oh. Pwede na ko mo live? Okay. Okay, gikan nami sa mong 4 stop sa ilang kang Kapitan Michelin Momo and heading for our 5th stop at Kuan, my tita's residence at Barangay Luok, Hinatilan, Cebu. Ara. Na lagi. Take na tag pictures gi. Oh, take the pictures. Hello. Unsa ni nga kuan? Unsa iyang ha? Ya pudol no. Oh. Nan si pudol. Wow. Okay. Once And we are going to sa Liring, Malabuyog, Malabuyog. Cebu, where Okay. the fiesta is here. Okay. Okay, nga mamit ko nilang tukoy, yang family and friends of course ni Ma'am Rimay Kinanola. Basig maka visit pud mi ni silang balay ag mamiesta sa ilang kang Ma'am Baby and Sir Henry Kinanola. Okay, so for now, bye. And here we are at Saliring Beach. This is our main target for our return trip here in Southern Cebu. So frequented na muli sa una. Tara. Yehey! Abot nami. Woo! After how many years from pandemic, nakabalik na din kami dito sa Saliring. Okay, courtesy of Ma'am Rimay Kinanola. So, naana dito taas building diri oh. Ida ko kayong building. Ito ora. And then, ni place ni Ma'am Rimay. Ate Didin is inside. Kay galisod man og live. Kay walay ang saragay dire. Well, tanawan niyo ang bukid. Og si Ate Didin. Namurag si Dora nga puti og buhok. Niya nami sa Saliring, Sambuan, Cebu. Ouch! Look at the mountain. Palamig sa bukid. And we are beside the
sea. Oh. Beside the sea. Dali, dali. This is our main destination. Maayong pista. Pag nag-abot na sila, wow! Pit Senior! Wow, Pit Senior. Kikan mong ka Pit Senior? Wow! Tara, masulod ni. Wow. Sulod mo kanin Mabdus! Wow, Pit Senior! The senior day sila sa Saliring. Wow! Lagi ako. Ah, okay. Sama, primay. Boko. Abot sila. Sadya na, sadya. So what now, Ate Dits? Yes, I'm here at Saliring, Malabuyog, Cebu. My friend, Paloma family. Shall we go birthday? Oh. Let's welcome Ate Dine. Happy birthday, ginapot ka. Hey, ako po! Welcome na mo. And happy pinanagit na po ang pamilya ni Bert. Sa daw na bilang ako sana sa daw wala na nasayod ko ang anak Wala pa naman kayo warm up. kasi lang nagkabako kanina na lang sa dihaya ang akong kalaman wala na yung may bisan junay kinig balatian lagi sa lupa ko ikaw nakasama
Nilangit mo na mahal nagpasalamat kami niining maayong panahon o gamay sa napagsaulog sa kapistahan ni Senior Santo Niño sa Salaring Malabuyog, Cebu, and of course ang birthday sa among suod sa kinabuhi na si Bert Paloma kauban ni Rice, and sa kay Lord sa tanang grasya panalangin ni gibubo ni imong pamilya. Salamat usab sa mga pagkaon na among pagasawan karon nunod sa pagkatagalamat o hinapunta nga ang tanan na nunod pagsaulog sa kapistahan matagano sa kung panalangin ang ato mga personal nga wala niya yung mga panahon. Salamat sa maayong panahon. Salamat nga nakabalik. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Yes, sa Santo Niño. Yo. Yay! Patikan ako ah. Wow, mabigas na. Kaya, atong isa bye-bye. Magpa-picture. Sa dilo yung kumanik. Wow. Wow, dadating pa na. Yeah. Oh, may connection. Yes. Isa? Tikas? Hindi pa natin tikas. Yeah, kami. Pa-picture din sila. Ako na picturean. Tara! Mo take kong video. Good morning, Lord. Mga listeners. Muna mo sinulog inatilan sa? Ang malabuyo? Oh. Si Ate Didin, tagiya kersada, patunga. Gapatunga. Gapatunga. Udah lagi? Dua persen kali satu. Tapi ini serius? Ini mga bata. Isa mga tribo. Mana? This is Malabuyog. Yan, ito maraming tapos nga naghihintay sa street dancing competition. So this is Municipality Alegria contingent joining the Malabuyog street dancing competition in relation to the celebration of Sudan, morning. That's so good. Okay. This is Malabuyog. Makasayaw po lahat ang ilang yun.
my fiesta. Na. And kung ano niron, kadasok. Dito tamo sila. Before we start, I request our honorable councilor. Sulod da? Tara na mas. Balik ko na to sa balay, ha? Wow. We had a chance to be inside here sa Sumaliring gym to witness the Sumaliring dito. Sinulog di Sumaliring. So, muna yung mga tao. So, at pinili nung saan na dire? Showdown sa ilahang sinulong. Thank you, kayo. Sige. Sige, oh. Natik yung video. Ayaw ka mo buli na mo, tibigay. Okay. Para sa tema. Baka yung tapay ging. Tapay. May tapay. Ikaw, buuan ka na. Hinagmay Tapay. Excuse. Sabaw naman. Yes, mayong gabi. Oy, nakapanihapon na putni. Sa ilang. Naman sa pamilya in work. Thankful kayo, Ming. Welcome sa mga Palunga family. Ato sa fiesta sa Liring. Santo Niño. Santo Niño. So, sityo na siya mami sa Liring. Kaya sa iyang family, salamat kay kaayo. So, busog bis panihapon niya. Manhis ko meron. Dapat kay dalan. Dedicated to this guy. Okay. Yeah, we were here before. Okay. I still can remember. Gabi man tugutan ni Are. So, Ate Didin, where are you going?
going to the house of Sir Henry and Ma'am Baby, the owner of Salary Beach Resort, Okay. just to say hi. And then we'll go na. We'll go home. Wow. Tara di ay. Oh, ako tong gi-off the record kay Tinumpi. Para man ka ulay tamis, di ba? Pati sinumpi. Wala tayo, wala yung kahit yung kalamay. Bibingka. Tinumpi is made of buko at Natok at bulay. latok. Latok sa buli. na siya or saksak ba? O saksak. Kini the same pero iba ang pagkabalot. Pila edad niya? So, kami kang kanon. This is sinakon. Taga ko na siya, taga Manila. This is juice hadil ini soup. Rayala. Rayala. Oh. Tara. Oh, mama uli na ta. Marami pakita. Babay na ni. Pauli na ni. Tara. Oh. Wala naman, tibidi, naguyog na. Tara pakita. For the first time. Picture. Picture. Bang. Picture with mom. Nabisi man akong mega the skill. Bang.